Daga na jud ako. 8 years old. Di na kita 8. Dili ka 8? Usa man ka 7? Ko. I am 3 years old. I am 3 years old. 8 na magud ka. 3 years old ko. Nag-chat niya ni mura na jud daga akong ka-chat. Skye no? Dali akong ingnan na. Pwede pa quarter 4 ang inana. Ano ko daga. Dali. Mana ka answer? Yes. Long hair naman ka. Long hair. Sige na, katuoy mong fun fact. Wala ko rin ko mag-fun fact ko. Sige. Fun fact, Karma Skye. Narabay pukikong diha. La, pukikong. Wana, nalaka na si pukikong. Manguhit na ron diha ang way kamot. La, ngit-ngit na raba. Skye. Le, nakita ka pukikong? Ha? Nakakita ka ni pukikong? Isa si Pokemon. Ang walay kamot, kuhiton ka. Wala. Kita na ka sa tao nga way kamot? Nya mo kuhit? No, may tao. Una ang paranta na may kamot. Klaro, wala. Minsan natin ang Pokemon. Mura ang Pokemon. Mura mo siya ka ng tai. Dragon sa? Mura siya ka ng tai na may mind ako o bingo. Kita nakagtao nga way kamot? Nya gikuhit ka? Wala. Isa niya pagkuhin na ako. Nga. Isa niya pagkuhin na ako. Kung wala siya kamot, ilang ikuha na sa tiil. Bitaw no? Eh, nanion. Ako rin. Oo. Yan naon. Pip. Yes. Pip. Unya, say may imagine mo. So, imagine ka, wala siya ka ng, imagine na, legless sila. Yeah. Legless person. May legless person. Na? Kaya ka born, wala yung leg. Okay. Pew. So, piu piu. Pew. Pew. Si piu. Pew. Open na magpapa-open. Pew. Eh. Pew. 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 Wala, nakasa na si Papa. Bless ako. Nga, basta man mo ang online class. And you're po online class. Yung ka-online school. Full online. Ano lagi, kumusta man? Okay. Mira, naka-answer ka. Yes. Di sa buhay nagtudlo. Wala. Nagtudlo. Ang tudlo ka. Ang tudlo na po. Ang tudlo. Wala mo ang Google Meet. Wala. Kasi di naman ako. Masin ba mag-Google Meet mo? Wala. Nga, Wala. okay. Yung si teacher man day of Tuesday ra mag-class. Yahay kayo. Lagi-lain pa bang mama, sampay ka teacher. Kita si teacher ni mo, yay. Isang kama. Ito ba? Nice night. Ano ka nagtago-tago? Nagpingbayong ka man, Skye. Nga na mo kas balay. Nakuwan man. Huh? Skye, Wala ko kadugong nakuwan na. kaya sinaguhan na eh. Nagtuwa nga tong balay.
kanimo. Carmel! Yes. Kumusta ka diha? Carmel! 좀 그만하죠.